Dayo sa kabana nga nawad og trabaho tungod sa pandemya, miabag sa iyang asawa pagpanuroy sa ilang lamian nga homemade kasahos, kusahos dito sa Bohol o dito sa Mindanao ha. Ngadto sa bisan asang opisina sa Dakbayan. Atong sayran og kabaw ba ng iyang kusahos o baka ba? Atong tan-awon kining laing nga ilang panikay-sikay. Kini ang lamian nga kasahos nga tatak bisdak apan sa Tagalog tapa nga mugna una sa karning baka apan tungod sa kamahal sa presyo sa baka, baboy na lang apan pareho lang lamia. Ang magdiayong Rinante ug Andrea Oriuste sa Pasil ang nagluto nini nga mao usay tinubdan karon sa ilang panginabuhian. Ilabi na nga nawadaan og trabaho ang bana human migo ang pandemic. Busa nagtambayayong sila sa ilang panikay-sikay. Sa abak ako nagtrabaho, sir. Nya, nagbawas man kay wala na may sarado naman ang ubang tindahan. Karon nagtabang na lang ko sa panindag kasahos. Maning kamot sin mi sir kaya kung bana naka-stop na sa trabaho. Lisod jud kaayo sir mao to nagtinabangay na lang mi sa kumbana kay kun di mi magtinabangay sir di na mo padayon among kasahos. Luoy sad kay mi asa mi padung. Suki nila ang halos pribado ug publikong opisina nga ilang suluyan kada adlaw diin manuktok sila sa pultahan. Certified lami kuno matod sa nakatilaw sa ilang kasahos sama ni Sandra nga kinaham ang kasahos ni Andrea. Lami yun siya ang kwan. Kasahos. Kay mao gani akong kwan kada ari niya mo palit jud ko kay suki ko niya. Lami kayo, magbalik-balik jud ka. Ang panikay-sikay nga kasahos ang nagbuhi o nagpaeskwela sa anak sa magtiayon. Alang kanila, ang pagkugi maoyawi aron mabuhi ang matag pamilya. Ilabi na nining panahon sa pandemya. Maning kamot lang jud sila sir mangita sila idea nga unsay angay panginabuhian kay wala baya jud mo tabang nato kundi ato alang kaugalingon. Sa panahon karon wa nay kapilian kundili ang pagpadayon sa paningkamot bisan unsa basta tinarong lang alang sa pamilya. Kauban si Cleofer Lumayag. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.